Sa atong unang pagbasa sa katapusan ni ini, gibutang dinhi nga ang panimalay ni Jeroboam. Kani si Jeroboam mao man katong nakaangkon sa napo kabahin sa tribo or nasod sa Israel. So naghari siya sa napo kabahin. Ang iyang kontra mao ang usa ka bahin nga mao ang pamilya ni David, ang Huda. Nya haron ang mga tao niya nga mga Israelita sad nga naanad og simba ngadto sa Jerusalem kay usa ra may ilang templo sa una. Haron dili na moadto ang iyang mga katawhan katong napo ka pamilya. Dala sa iya 11 iyang gihimuan og mga Dios-Dios nga adto na lang sila magsimba sa mga gitukod niya nga mga simbahan nga naay mga Dios-Dios. Wa naman diha niya ang Ark of the Covenant, iyang giilisan adtong baka na tinunaw baka ng golden calf, mga bulawan nga baka niya mo'y iyang gipasimbas mga tao. Og mao ni ang nasuk-an sa Ginoo niya niingon dayon diri, kining mga butangan nakaangin sa panimalay ni Jeroboam sa pagpakasala, busa gilaglag kini hangtod sa hangtod. Mautong nangabihag na sila tungod sa kasuko sa Ginoo, wa na sila panalipdi batok sa ilang kaaway. Mao na ang mga tao nagtuaw dinhi sa atong salmo, giingon dinhi pagsulti, Ginoo, hinumdumi kami tungod sa tungod sa gugma nimo sa imong lungsod. Murabag nangandoy ang mga tao nga nindot magyudunta kayto sa una nga adto kita mo simbas Ginoo, naunsa naman Hinoo ni karon nangabihag naman ta. Kamoron nagtap-tap naman mo diha, mga tiwasono naman kay mong mga naong. Wa mo kapangandoy ana nga nindot man tatong di ta magtap-tap. Katubang why limit, why social distancing. No, nindot unta kay to ngano naman ni ron. So, mas may sa tingaling mo ingon tayo nga, Ginoo, hinumdumi kami tungod sa gugma nimo sa imong lungsod. Ikaw no, lingi ana imong tupad. Ingna nangandoy kang matangtang ng imong tap-tap. O forever na lang gina nga ingon ana hangtod ka i-cremate. Ay og mamatay ra batang na COVID, ditso kita sunugon ngadto sa crematorium. Na siya. Luoy ay. Pero nganong nahitabo man ni? Si Jeroboam, bisag dili siya obispo, di siya libita, nag-ordina og mga pari. Ani arabata din hi ordinahanan, ambot lang kisay mo ordin ani. Basig si Jeroboam dali ra kuno kayo, wa nay eskwela, wa nay kanang ana bang evaluation, wa na. Inig kinsa kuno'y gusto mo apply pagkapari, ordinahan dayong Jeroboam. Ninduta ato no. Muna ang unang nahitabo, galagot ang Ginoo kay gapataka na lag-ordina og pari si Jeroboam. Ang buting pari nga nagwali karon unsa sa kani. Nahimutan ba kani si Ginoo? Nakaron ang Ginoo namati og iyang gipadala ang bag-ong hari. Bag-ong pari, bag-ong hari, bag-ong nga propeta. O kinsa man ni siya, mao si kinsa man ang makatubag tagaan ako 100. Si Haro di mo makatubag, bag-ong pari, bag-ong hari, bag-ong propeta, si Jesus. Nagpakatao na gyud ang anak sa Dios og iyang gipakita nga naluoy siya sa iyang katawhan. Nigawas ang kinaiya sa mga tawhanong kinaiya sa mga apostoles. Ingon siya, papulian ning mga tao kay awaaw kay ning dapita
unsa may ipakaon nato ani ingos Kristo, unya gato nang papulion, tulo ka adlaw na rabaning kuyog-kuyog nato, yawa na sila yung mga kaon, ang uban ana lagyo pa kay ulian, patay na dihasdan, makuyap pa na, kaluoy. So ang bagong hari, bagong pari, o bagong propeta, maluluyon, maghuna-huna siya sa kaayuhan sa iyang isig kataw. Pero ang mga tao sa kalibutan, apil na sa ito mga apostoles nga iyang gipangpili, mga way kaluoy. Kamo, maluluyon mo. Maluluyon mo sa iyong isig kataw. Naram din na. Luoy mo din mo. Wa mo mangural sa inyong balay. Nga lisod na nung king agianan sa inyong silingan. Wa mo anak maghimo. Naghuna-huna mo nga dako untag agianan ang silingan. Nya hapsay unta ang agianan. Naghuna-huna mo anak. O sige gimong pangural kay kantuhon ko gining akong yuta kay ako guning yuta sa pitos naman kayo na dahil sa bahala ako guning yuta. Ana, wa mo anang batasana. Dahil ra ba mo duko-duko diha, pantay lang yun mo. Ay nagsugo ang Ginoo, ayaw na lang na paningla ang utang. Unsa? Di ko maningil sa kong utang, ako man ang kwarta, saad ba na niya nga mobayad siya? Unsa man? Di ko na paninglon. Wa mo nang batasana. Naluoy mo sa nangutang ninyo, nga wa gid tawo ikabayad. Oh, mao na. Ngano gud taong tugutan anak akong bana nga nangabit. Nganong pasayloon man ang nangabit. Disiplinahon, buwagan ng panuway dako. Nganong wa nay batasan, ana. Nya ang sugo ni Kristo ra ba? Pasaylua og kapituan kapito. Kana ana naluoy mo sa inyong bana nga 40 taong paningkamot nga makatilaw og lain. Oh, grabe biyang paningkamot ana. Gisumulan na biya na nimo nya ningkamot in town. Naluoy ka. Oh, tanawa, wa gyud. Ang Ginoo maluluyon. Mao na ni ron ang tubag sa Ginoo aning pag-ingon to. Hinumdumi kami tungod sa imong gugma. Kinsa bagod natoy waysa ako makasasalang dako. Apil na to diri nga basa-basa og nagkanta-kanta diri. Utro sa to makasasala tong dagko. Ipakapin pa to natong nagbasa sa ebanghelyo. Kadto. Pero maluluyon ang Ginoo. Ug makasasala mi diri nga nag-alagad, samot na mo dihang gaduka-duka. Wa manggay mo yung mga klaro, duka-duka ra mo diha, wa manggay mo minaw gaig tarong. Mao na nga pulos ta mga makasasala. Pero ang Ginoo naluoy nato. Mao nang unsay makaayo nato aron dili ta kuyapan desdan sa atong panaw gihatag sa Ginoo. Ang panaw sa pagpauli kanang gitawag og pagpauli sa atong Pinoyanan dinhis kalibutan gitawag ni dato og spiritual pilgrimage. Nagbiyahe ta dinhis kalibutan og di tatagaan sa Ginoo spiritual nourishment, mga matay ta dinhis dan. Buntugon ta sa yawa. O giunsa man ta pagbuntog sa yawa dinhi iya tang tudluan nga anhi na lang ta dinhi din ata mangadtog langit. Maghimo tag atong langit dinhi. Mo to'y gibuhat ni Jeroboam. Ay namug adto sa Jerusalem. Nganong mo adto mamuan ang inyong templo? Anhi na lang ta dinhi. Maghimo tag atong Ginoo. Mo na ron dinis kalibutan gahimo na tag atong Ginoo, ang imong balay nahimo na nimong imong Ginoo, ang imong sakyanan, ang imong kwarta, ang imong posisyon diha sa gobyerno. Siging dinautay puros ra ba kita dautonon. Kanabang mura ba gusto tang maghimog atong kingdom dinhis kalibutan nya magsimba na ta sa mga Ginoo nga atong gipili. Mga idols nato. Mabtanan na ay
Muari dire niya magsigig pa picture diha nang akong picture nas gawas. Ana bang akong smile sa ko diha ba? Wala bagi angay. Ada gawas ba? Nakapa-picture na mo ana? Wa no? Mao na inyong batasan. Pero na ay mga tagalaing lugar manganhi dinhi. Gahapon lang dinhi ni anhi. So, perti nila diyang pa-picture. Nya, gikan ko dito sa Manghilaw ba, nagmisa. Pag-abot ako, dihagin sila, gapundok sila maayo. Pulos ra ba mga babae, pero tanaw na ako noon, arang-arang og naong nguban. Pero tiwasuno na sad. So pagkakita ginila nako, ingon ko, hala niya nasbadi. Singgit gid sila, ninggakos gid ako, ay gakos nako kay makubit ta. Ingon din siya, mingaw kay kun nimo pader niya, lipay kay kung naadjud ka. Ana sila. Ako sus akong parishioner diri giluod na ning akong naong. Ang sama na siya, ang kuyaw og sige mo lagi ngon idol kay ti kapader nako ayaw in taon na ang Ginoo mo idol dili ako. Kay kining akong gipangsulti, kining akong gipangwali, naningkamot ra man sad ko og paggamit sa Ginoo aron ipadangat sa Ginoo ang iyang mensahe nganha ninyo. Sama pananglit, niingon ang Ginoo, pamalit mog slot. Tabangin ninyo ang akong simbahan. O ana, igor akong namaligya og slot, mouthpiece ra ko sa Ginoo. So ang nipalit og slot para sa kaayuhan sa simbahan, para sa mga proyekto din sa simbahan, nahiusa mo sa tinuod nga Ginoo, dili nga rin ako. Nasay magsigigingon, dako na jud kay kag nabuhat diri pader. Dako na jud kay kag nabuhat dinhi sa atong parokya. Og di atungod nimo, di ni mahitabo. Ayaw in taon mo ana, pwede ra jud kog mamatay karong gabi Magpili ra gid na ang Ginoo og lain na sa niyang instrumento para pagpadayon aning iyang proyekto. Project kinis Ginoo, pagpakita nato nga nahinumdum siya nato tungod kay nahigugma siya nato. Dili kay padersyano mo inyong pasanginlan oy. Pero sa pagkakarong buhi pa ko pamalit sad mong slot. Di ba? Ayaw na lang sa inyong unya na lang, sunod na lang sang project. Karon na lang. Tanawa kadtong pito kapan nga gi-share sa tao nga nagdaad tong pito kapan. Unsa may nahitabo? Ang salin nga nahipos nakaabot sa pito kabukag. Pasubrahan gina kana bitang manghatag. Pasubrahan ginas Ginoo. Pero kanang magsigilag pangayo mga buang mo na hatag yun, hatag. Lagi. Kaya kita raban, harabag kita tendency, mangayo ra yun. Hatag yun. Ako, kadaghanan na ako balik-balik din ni atong hapit, wapa ko'y kaon, estudyante pa ko ato, first year, second year college, 1984. Wapay hapit yun kwarta, maglakaw ra kasagaran, haron maka-eskwela. Lakaw tag-upat ka kilometro, usay 12 pa ka kilometro. Pero nang hatag yun ko sa akong nakatunan, organize kong mga batanon, hatag ko sa tanang abilidad aron mulampos ang mga activities ug hangtod karon na ron nagpabili na arong grupuha. So god atong 1984 nahimong choir pagka 1985 sa Guadalupe hangtod karon choir lang gyapon sila nagitawag og the Streamers Choir. Ako say nagmugna ng word nga streamers kaya nga mong lugar dito tuburan man sa mga tubig nga nahimong sapa padong diha nang gitawag og sapa sa Guadalupe. Ang daghang tubudan na tuwa dito sa amo sa kahugan streams ba ginagmay nga streams nako kinahanglan mubaha ta padong adto sa syudad mo to mo serve Miss Choir maglakaw mig 6 ka kilometro o 7 ka kilometro padong sa Langob sa Guadalupe mukanta mi didto ini ka alas 4 ighuman na mo kanta sa choir manglakaw na pud mig balik ngadto 7 na sad ka kilometro balik sa amo sa kahugan. Sunan nga na ingon ana may ka-dedicated pasan ang among sista uwan og init dangog baha serve gyud
O tanawa karon, ni baha gyud ning abot nga ris liluan. Ni streams ba, no? Ni flow ang streams, ni abot sa liluan. Karon nahimo ng slots. Unya ang mga slots ni flow sa gikan sa tibuok nasod sa kalibutan, daghang mga nasod padong na dire, nireklamo na gud ang Western Union, giblock na ko nila kay scammer kuno ko. Pero mo ni ang streams sa grasya, ano? Di ba? Ang Zoom kanang padadaan na kwarta nga Zoom, oy giblock ko kay scammer kuno ko. Nako, unsaon mag-inyo ni kalibutan man na. Mao man na ang judgments kalibutan, pero nagpabilin nga daghan ang nalipay, ang simbahan nalipay ni streams. Kaniadto hapit kuway kaon, karon ga sige na kog likay-likay sa kaon. Perting pagkaon daghan. Sa una daghan perting paita pangitag kwarta, lukdo anang perting bugata aron lang masuhulag 15 pesos, 20 pesos, ilakaw anang mga 3 ka kilometro kapin. Haron lang masuhulan og 20 pesos. Sudlot ng mata na to diag linukdo. Karon guys, dupa-dupa na lang, perting daghanang masakpan. Sobra 15 pesos di ba? Na siya. Nganong ning flow man ni siya? Sa ako lang ning experience nganong nahitabo man ni? Wa gyud koy huna-huna pagtigom og kwarta. Unsa man? Hatag yun. Muna empty gyud ko, wa ko'y kwarta. Ug naa man ko'y nahibiling jutay para sa na ipanghatag yapon sa uban nga nanginahanglan nga dili na lang ko gusto nga i-charge pa diri sa atong panudlanan sa parokya. Mao la sa kunuhan ay akong share personal kong muhatag. Pero the rest, hatag balik di gyud ko magkupot og kwarta. Ngano man ako ginanggi kondisyon, lumalabay ra ko aning kalibutana. I am in pilgrimage sama sa mga apostoles, wa magtipig og kwarta sama ni Kristo, wa maghimog iyang kaugaringong balay, og mauna na ang makapabulahan sa atong isig katawo. Mo na mangutana mo nganong naingon ani ni dinhing atong parokya tungod sa akong pagpamaligyag slots. Nganong namaligya man kog slots aron sad ko makaimbitar sa mga manggihatagong tao sa kalibutan nga mohatag nganhi sa simbahan ug ayuhon ko na paggamit nga dili nako binuangan. Bahala nagnay mo accuse nako pila kay gisod nimo sa imong bulsa pader. Ana may mo ingon ana. Ay, kay bao na kus gimmick ninyong mga pari. Ako ay so tanaw ko na yan nasang yawan onay. Wa gyud kahibaw sa kamatuoran ba. Si Kristo sa una ginganlan sa tug yawa, ginganlan sa tug Beelzebul. Ang mga apostoles gi-accuse mo sa tug, gipangpatayan gito, gipanglansang sa cross. Kinsa man sad kong moreklamo aning mga buzzers, kaning mga madudahon, kining mga tao nga magsigig daot mismo din sa atong parokya, kusog yapon kay mudaot nako. Kinsa man sad kong moreklamo nga si Kristo mismo sa iya yung mga silingan, giguroy man siya kay ihog untas pangpang. Wa man siya tahura. Maagian yapon na nato, pero ayaw kahadlok. Sige yung hatag yun. Anha kita diha mo lambo. Una mamili tag mga politicians nga kusog bang hatag, dili magsigig padagko anang ilang mga balay, sigig panindot anang ilang mga mansions, ang ilang mga constituents 14 taong lisura sila dito dagko na kay mga balay. Mga buangon na mga politisyana, mga leader na nga liwat ni Jeroboam, no? Mapahimuslanon ganing sana sinasinahon anang kuan ba anang masinahon nana mo na ilingi ay mong tupad ina kusog ka manghatag sige na lingi ada na kusog ka manghatag sige katong kusog manghatag nindog ta